Rolling. In 3, 2, 1, action! You already know, it's your boy Joeboy aka Cookies and Kuyog Nato. I'm here with Prince and Yul. Badfish, Island Vibes. Yes, sir. Isla Connection. Isla Connections, baby. And we're here at San Juan, Siquijor. Shout out to Gapnod Guest House for Shout out hosting to us. Sir Dandy. Uncle Dandy. Uncle the one Dandy, and only. Uncle the Dandy. legend. Ang karon ato storyaan karon is the island Kalayo, Isla Kalayo experience. Grabe ito yung gibuhat may. How was it? As a artist and what you call that? Like nakaanhin na ka before and coming here now to perform again. Like unsay imong na experience job? Karon lang na year no, karon na year mo to'y kanang highlights sad kay well, early pa mo sa tang year pero kanang nanay kanang ano si tawag na kanang Standards. nanay standard ba. Oo. So nana ko'y kanang ka layo ra to sa Isla Kalayo. Nanaki parameter. Oh, Asa ka nanaki, mo base asa mo lang, level base, of grabe. one expectation sa next. Manang ganahan ko magpasalamat ninyo Yul Prince na inyo kong consider to perform. There's no other option. Wala Like, wala jud. Ikaw dito ka ano gud gipili gud nga ano cause what you call that? You also wanna thank you kay gihagwa gid nimo sakto ang isla. Oh, kaayo. Open time? Open time. But dito ko na surprise nga yung bindisyon na ng mga crowd. Exactly. Binditahan. Mm. After sa Kalayo, tama na extinguisher. Exacto. Di kay sa Siquijor known man sad na ngano kag na known na no asa man gikan na kanang stigma. I think Prince is the what you Oh. call that, the rightful person Kuan, to address sa that. since like diri may ko gipanganak diri ko ni dako. Mm. Dayon, ni mata na lang gyud may anang idea nga naa na siya nag-exist. So dugay jud gina. Kaayo. Dayon, before me naikuan na mga for example magsakit ang bata, mapiang, hilantan, may mga unexplainable na mga kinalang ko mga minor sickness lang ba. Di may mo diretso sa doktor. Ato sa mga healers. Healers. Ato may sa manalambal, panghililot, magpatawal, magpahimulso. Kaya mo na sila bay. Asa ni siya ganiya, nagdula ba ni sa kuan kanang murag mga puso. Na mga buntod. O basta maglangas kay mo, buyagan jud mo na. Unang mo ato may sa healer kay sila may maka-determine if na something extra special nga nahitabo ba. Pero naman na sa Cebu naman na sa ang kuan ang stigma lang jud sa mga tao Mga kikik. kana mga dagmas daghan o kababalaghan for some reason. No, like before I came here 2015, dito ko sa Dumaguete. Shout out to the Mass Fam. Then nag-adapt na ko dito. Yan sila na ko nga, boss, gunahan kag adventure adtuan ng island ay Siquijor. So ako sa akong mind, kato man na yung mga kikik o Mo nga mga, na. diba? Sumo man na ang nakuha sa media. Mo Diba? na gi-highlight pag maayo ni Noli De Castro sa una. Oh, Shout out nimo Mr. Ex-Vice President of the Philippines, Let's Noli go. De Magandang Castro. gabi ba? Ayun sana magandang gabi gabi, bayan. bayan. Sumo to siya, paglabang na ko dire, ako hilig man sa kong adventure, ni kurso jud ko anhi. And I found out like wala man day. Pinaka-friendly nga group Kayo. of people nga akong na ila-ila na diri sa isla. Ano na po da, to add some notes kaysa akong mga base sa akong mga small research na po diri sa isla. Nana siya, isa ka healer nag-ingon na ning nganong na inana kay it's the way of their judicial process ba. Judicial process. Oh, okay. Kay wala man sila afford og attorney. So they do the traditional ways nga kaya ra po nila i-afford, which is kana siya. Manambal or Oh. kanang curse, Mm, cursing. Like mo naman ginasa unang bisag sa Biblia pa na may Oh, cursing yeah. gyapon. I was about to say, kay nagbasa ko Old Testament, inanan yun na sa mga panahon pa sa mga mga early Israelites na kanang mga pananglitan na Ngay nakasala. nakasala na wakibaw kinsa magkas na sila glots kanang mga Yes. mga bato wa kinsa may nakasa. Bang. So, Parang ikaw di ay ano ba? so Yul. di sa New Age side, kung na makasala unsa man, maduklan or makulatahan. Oh. Lahi diri sa isla. Ila po nga style, kung magara-gara ka, nay kulam. Oh. Ya di na mo di na mo
kanang si tao na way asong makumkum. Kayo. Mugawas jud na no. Exactly. May bawaan. Okay. Ginagi Ay, ba, kuan, gina- nagi mga processes diri nga kana for example kana amyaw. Kana Amyaw. amyaw mo una siya buhaton if nay mangawat nimo. Okay. Unsa may Kanang amyaw, di lang ko ka elaborate unsa gid siya pero once amyawon ang tawo sa usa ka tawo nga iyang gikasadan, mabalik gid ang item. Kay either kalibangaon ka, di ka makatulog tarong. Ikay makapili unsaon. Oh, depende Asa sa man ko mo submit na lista. Depende sa package nga imong kuhaon, sir. Yeah. And also they also accept Package one. Accept sa GCash by the way. QR code. Grabiha. No, i-upgrade na. Niabot sa bitaw sa time nga ang mag-healing karon kay magtawag-tawag na lang ba? Yo, na. Ah, Pero, bitaw. other way kuan po na siya nga, inay haslin na po kayo lahi Nanay na po. technology na gino. Technology. Adapt juga. Ano so ni pag ano na ko before sa San Juan, ni kurso jud ko adto na sa San Antonio. Asa man ni San Antonio no? Katong Kato- giadto na to sa mga Tong healers. bukid. Oo. So nang curious lang ko ba, nang utana ko nila nga sana sige pa mag-practice ani and like still thriving pa ba ni nga sana art Practices. o craft. So basically ang ilang gitubag ra is like semi-dying because like wala na yung makasunod kay ang ilang mga apo, mga anak nag-eskwela, nag-city, nanay TikTok. Wala na maka-follow up sa ilang process. Nakuha na po sila lahi nga ways of kuan ba? Na Kana westernized. making a living ba? So mo to siya. Wala hindi na sila ganahanog ka ng pinakaraan. Kaya according for Sa TikTok naman sila nag-amyaw. Sa TikTok. Grabe scale ba? bahalag dili mo talabas sa imong views daghan. Mao na, oo. Ah. Bahala ko donation basta na meta. Oh, no. Gabi. Na dia pila ko nag coin good monthly ana ba sa daghan kag views. Yeah. Mm. And shout out to Ding Dong by the way. Oh, shout out ding do nara day dire day. Nag-vlog po na siya iya ha. Import from Cebu. Idala na siya dire. Gidala na dire shout out ni Muzong Mahawnoy. Mahawnoy TV. So sana going back. Ah, Isla gamba. Calayo. Sir. Nya. Okay. Moving back. Special surprise from Israel. From Israel. So Nya. Isla Calayo, like how did it start? Oh, kayo. You have to go back to the roots. Kana 2023, right? 2023. Yeah. So bago pa na baby. Pero- This is the year. Dugay namin nag-build ana ni Yul. Kay ako, nang biyahe-biyahe man ko. Hmm. So sige na ingon nga kwanta na produce tag something. Pero dili mag-meet amo schedules ba? Mm. Mag mahibong lang ko nga ako uli ko sa amato ko sa Cebu. Magkita rami dito ra po magstoryahan na din. Targa na bugo. Siya mari na po siya diri. Mm. Din hanto nitabo tong It just happened nga ni anhi ko to spend my Christmas and New Year. Kunya nag-abot mi ni Prince, nag-ana mi, nagplano mi siya nga collab to next year. And I was happy. I was here already on the 23, right? Yan ako, nan ako diri. Himo katag pinakalit, which was the first nga kalayo nga year ender to siya. December 2023. Oh, Gisugdan ang pagplanning. Mm. And then ang event was December 30. December 30. Ispiras sa New Year. Dali ano. So Grabe. kami ito nagtaod og mga tarpaulin, Oh, kamura dyan, nag marketing, oh. naghimog, nag-shoot, diri nag-shoot og teaser. Oh, this year dili tanan. Nala diri nag-start to. Let's Bye. go. Oh, kan kay grabe kay ang Gapno day to. Kay Shout diri gid out. nag-start tanan. Roots. Gapnod. Gapno. Nadi mo diri ato. Diri ka nagstay Diri ko ato. nagstay. Ah. Then diri na sa mi nag-shoot sa teaser niya. Nami mga amiga from All over, Netherlands, what Oh, you call Netherlands. that, UK, Canada. Nang-meet ramig mga tao diri mo nakanindot niya kay ang Oh. tanan diri mga tao mo cooperate Mm. and like willing kay sila mo help. Utong ni work gid kayo. Dali ra It kay was a kayo. community what you call it, a community effort project dito siya. Kaya ang purpose sa pud sa kalayo kay to bring everybody in a circle man. To put Mm. everybody together. Yes, murag kalayo gani, bonfire, Bonfire. Oh. Oh. di ba? Connectanan. So basically mao to siya, that sparked it all. Mati first. Yes. Nga ikaduha kay last year. Last Last year. December yapon. So this is the December first nga summer siya, Mm. which is timing ra pod kay birthday man niya. So ato lang giusa. Yusa So, na niya di- celebration. Gifund ang mga tao nag-fund sa akong birthday. Nag-fun po sila sa akong engagement proposal. Oh. So shout out, thank you. It's a fun good. It's a group effort good. Mm. Kayo.
Kalayo. Kalayo gani. Gato si Gab. Gab, shout out to Enrico Rims. Siya kalayo. Kalayo. Mo to yung unang pagbasa, kalayo. Amo din kalayo kay Layo kaya. kayo. Wala na ilain. Unsa yung mga lain ng mga events na secure before? Naan yung mga ingana ng mga events? Kwan, before sa una, 20... Kano sa man ito nagsugod may diri? 2017. Shades of Summer, right? Shades of Summer. Shades of Summer. Mo na among summer event sa una. Which is wala pa ko part na. Wala pa ko ni ano, sila pa nga production gid. Okay. 2017 to siya nag-start. Then mo po ito'y pagkapalong sa usa ka industry. Okay, na something wrong happened that time. Yeah. Pandemic pa yun. Dayon, Shade of Summer for kwan, tulo ka episode po to siya. Dayon, na palong kay busy na mga tao. Dayon 2019 ni gawa si Badfish. Yes. Dayon meet up ni Yul already 20 yun sound to. I believe 2020, something like that. Bago rin mo 2020, naka-meet day. before pandemic. Okay. Mga 17 mo nagyapon to. Yeah, 18. Ano? Yun sa to mag-meet. Gusto man yung mag-meet. Shout out to Caesar's Place. Una, one of the best island. Duha rin nakabuk mag-party sa una, ang Caesars o Oh. ang Silvia's. Diri. Yes. Diri. Duha ra kabuk ka place, so mag-abot gyud tanan. Yan. So, ako kung got to, itong, kanang first circle sa Badfish, sila Insik, sila RJ. Nato mi sa Caesars, ko, kita ko, ka-orange og polo shirt, shades, na nagbandaan na og Japan nga, katong ilang, Wa jud lain na. Katong karaan na katong ilang, unsa tawag na, katong, Kuan, dili hintay ata eh. Kanang sa na kadong sun ba? Kato lagi. Yes. ko, kinsa na, aktor lagi kayo na. Mga aktor ka, makaana dyan ka naman. Di ba? Diyan na, Sinsik nga, di ko ganan, Sinsik, magkasinawot mo na, pareha kayo mo na. Dayon mo to, nag-ila-ilami, dayon ni ato mi og kana bonfire party sa kwan, Yes. full moon party sa Isla Bonita. Asa Isla Bonita? Kana diri distant border sa Secure og San Juan. Sumsakay bakag barko na. Diri la dol ra diha. Okay. Motor. Isla Bonita ang ngalan sa place. Okay. Mo to na strong pagid ang band kay hapit mi kitag sumbagay ba. So mo to initial bonding like, collab oh. Collab. Mo to mong first collab. Kita mig-away. Tayo. Nagka-collab niya to. Pero wala ra physical marag na ra sa Beef, na ra beef. pero Misunderstanding. Misunderstanding And niya. after that, kay ato nga time ang mga local sa to territorial pa kay tanan. Pero 2018 man to. So baguhay ba dyan eh? Oo. Mindset sa mga local sa to is very territorial paghihapon. Kay mo magin mi ana sa una diri bisag kami every kanang kada taon nga tawo di mi pasagad og ato aning lugar pod. Sila po di po sila pwede mo ato mura gang ba? Murag lugar. na po di ko siya gang pero territorial ra gyud lang local sana for superiority ba. Pero karon dili naman kayo Wala kay na. sukad na dagan na kayong mga turista Since pandemic na change na tanan. change. Nagka-unite mi tanan natong pandemic na may mga activities nga involve ang Tibok Island katong pagsugod naman sa Frisbee usa to siya sa mga ways nga among na reach Unite. out ang every town ba to work together. But usap na ako as an organizer from Cebu ha. Ako na-appreciate like people always ask me, ngano sige magpa-event sa Secure and wala naman sa Cebu. Wala na ako pagpa-isaw sa Cebu. Yan man na. Simple na kay reason ba? Stress free kay akong production diri and like akong peace of mind diri in events pulido kayo. Like di ko ma-stress kayo. Nga naman like Ano man. the community is very very much involved. Like sample ha. Kita man siguro ka sa mga sponsors and everything that you experience. Like daghan kayo, mag-ilog sila kinsa mo suporta sa event. Like shout out to everybody that helped. Like, uy, ako angkon na ilang room. Ako angkon na ilang pagkaon. Ako angkon na ilang service. And even like the local heroes, like wala ilang logo and everything, like Archan and everything. Archa like, Natilio, what's up? Archan Natilio, right? Asa pa na? Ato mos balay, ato ta mga ontanan. So ning ana ba na mapasayon ang work sa as an organizer. Kami po diri sa isla, we are conduit kanang I don't know if it's trained ba na, pero mo ginamong ko nature to receive guests gid ba. To accommodate properly gid. Mo ginamong trademark. Na-train na. Very welcoming. Mo ginamong trademark diri nga. Sa una man na. Panahon sa una pa kayo. Panahon pa sa Castilla. Sa una dunggan pod, kani nga isla mo ni siya murag kanang
kanang resting point sa mga traders ba. Oh. Diri sila mo replenish og mga buko, mga fruits. Mm. So kani siya murag inhabited siguro ni sauna. Then kinsa tong mga traders nga mo ani diri, kuha tag sipatay diha na ta sige kada moagi ta diha. Mm. Una nag-farming, tanom og mga kuan. And so dito po to na ano, di ba nga, yung gitawag siya nga Island of Fire. Tungod sa katong... Fireflies. Di ba? Fireflies? Mm. Dili di ang color di sa Siguro Sunset. usa po na pero grabe kayo ang kuan kanang number of fireflies sa una sa shores sa Sikihor. Bisag asa ka mato, nagi Nandiyan mga fireflies. fireflies. Oh. Kuya, ano? And also, shout out to the view. Among view diri ba, it's so amazing. Ayo, kung makakita lang mo, ring makita ano siguro. Sunset. Nindot What- kay diri. Shout out Picturesque. Gapnud San Juan. Tumusad na among kuan usa sa package deal diri sa Sikihor ang among sunset nga pretty World- kanindot. World class. Kayo. Paka-in love, nakapropose gugo. Ooh. Boom. Let's go. Congratulations you. Congratulations Thank to you, thank you. Very kuan yun na. Nang very bold of you. Na dagang ikaw. 4,000 people. 4,000 people I had to, witness. Dili ra to aside sa 4,000 na pa to nagkuan na to. Naglantaw sa mga live, Yeah. naglantaw sa mga stories. So basically, I had to announce, like, that's my queen. Mm. Diba? Para di sa siya kabalibad, dito na. You gotta know. You gotta know. You gotta know. Oh, kayo. Kayo. And cookies unsa man imong experience karon second time imong pag-ari diri sa Kuan Secure to Now, you were supposed to leave after the day, or the second day after the event. Pero, what happened? what Gi- happened? Gituyo to. Gituyo to sa Ginoo kay wa may fully book man. Diba? Mga timing man na nanguli ta ng tao. Nya Tuesday yung tato. Nya daghan sa kay ningon Tuesday sa to manguli. Fully book sad. So mo to na nagsunod-sunod na. Nya lain kay mo uli ko Wednesday niya. Wednesday niya, Thursday birthday ni Yula. Ato na nilawson. Oh. Happy Thank you, birthday thank to you you, kayo, Lord. thank you kayo. So, gamo na siyang gituyo sa gyud. Birthday ni Prince. After party, birthday na ako. Nya, napad yun tayo dispadida. Gahapon pa gyud, street party sa Dali Larena. na Kanuan Festival. Nya karon na po jay Napad yun after party. after party. Kalayo after party Kumurag- at JJ's. Send off Mm. party na Mas of party ba? send off party ni Cookies o Yeah. the rest of the crew. The celebration of what we've done and like Wow. the bonds we've built. Oh. Just like to thank all the locals and then international audiences na niadto sa Kalayo. Niadto, oh. Stress nindot kayo. Everybody united, walay gaaway. It was such a beautiful gathering. Kayo. Like as an organizer, like kami sa team, we're so proud of what we've done. Cause like, and also we're so thankful to the community. Good, it was a community effort gud siya. Ang mga restaurants, ang mga affiliated nito nga businesses here, ang nakalahi dire imbes manghangol sila sa ilang business ba. Ilang gidala ang ilang mga customer sa Dito. ato ang event. Oh, ila. Mo na nakalahi dire. Mm. They're more than willing to take part. Muna yung nakanindot sad. Ako, thank you guys sa mga stakeholders diri kay whenever nako event, mo support gid mo anin dili Mm. ra ninyo dadon yung kagalingon, inyong dadon ninyong tibok resort, mga Kayo. staffs, No. Yeah. mga guests, Muna ano itabo. ninyo kayo. Basta mga katong sa Gerste Inn, nga tong Christian, shout out dito sa Gerste Inn. They're so lovely. Ilang mga staff o silang mga owners dito na ay nakiparty. Di ba? Ano yung nakanindot na rin? So, unite din siya. Mura na siya kuan kanang fiesta diri sa Secure ba. Imbitaron ni mong usa, bang gadag 15 ka buok. Mao na siya. Kano sa din pista dito? Diri sa San Juan, kano sa fiesta diri sa San Juan? August 27, 28. Na. So, Pero sa among town, sa Larena, May 2 and 3. Mm, Invited mo tanan. Balik na po. sige ya. Kayo. Nya, unsa may sunod ninyo ng mga Future plans. future plans sa Isla Kalayo? Wala pa. Wala pa or nag-relax pa ron or We're already cooking. As you can see, like samtang ga live ta dire, nag-shoot po ta og mga ad campaigns for the next one, also for our merch, Alan Vibes and what you call that? Bad Fish. So we're here. We're still working. It's a vacation, but we're still working. Kayo. Multi-functioning. And hopefully, Hello. we're also planning on Kalayo 4. Kalayo It's 4. gonna be, August. judging from the lineup na atong gihistoryaan, Sa tres pa lang daan, libog pa kay may kinsa mo sunod. Ah. Grabe ang lineup sa tres. yes.
So grabe ang giset nga bar sa tres gyud. So how do we what you call that? Labuan Knock it ang off. ano. Dadon mo Elon Musk. Oh, Wa man siya he's not invited actually. Kaya nag-brown out ang isla so he's not invited. Abot lang kalit You're diri gonna sa have to be there to find out. Travis Scott ba? Travis Scott, no? Wow. Nabiyaan sa series. So nabiyaan sa series yan, no? Travis Scott. Can you explain further what happened to Travis Scott? So basically, nasiyot kalayo Travis. Okay, wata kibawi ka layo 15 ba no? No, so basically, dire may what you call that? Nag-edit na may for ads and everything. Nagtagay ra may dire sa Gapnod gihapon. Mm. So Prince told me like, "Oh, April 1 na ba karon? April Fools na." So like, me as akong dagan na sa akong marketing, April Fools ta. Kinsa man natong special guest. Oh. So nag-suggest ang mga tao and everything. Post Malone, kita pa to yung mga ibang post. Kendrick Lamar. We need something like believable nga kabaw po sila nga binuang ba. Mm. Kita man mi sa Google ko ng Travis Scott nga nay kayo sa luyo. Ah. So mao na to siya lang si Travis Scott na sa kalayo. So basically we just posted it. Din na rin i-comment na yun, gigoogle niya pilang TF de Travis Scott ba? Nga tibok isla sa mga amot di ka afford. Pero daghan po kayo ng message. Yeah. What to si Travis? Grabe yan. Viral ito. Dagan Bro, gina. 24 hours, 586,000 views in 24 hours. Grabe yun. But talk of the town to ha, nagsurusuri mi the April Fools. Oh. Mo ikipang storyahan sa mga tao. Una, Oh, Travis dito Scott mi na- sa na- Lacanope ba? Then yan na tong sa ka-server dito. Kaya kaya mo man tong sa Kalayo, no? Sa si Travis Scott. Shout out. Ano di siya? Siyot Kalayo, Travis. Lima ka Travis Scott, ang intas to 50. Usap pa na. Grabe ka na. Pero takibaw no, sunod ba? Ang akong giulat mahitabo ato no kay di ba sa States kay di ba if na prom like kanang nilang celebrity ba can you go with me to the prom ana yun na may mga celebrity nga mukagat ana nga kon mo to ang gipaabot na pagipaabot nga mahitabo ba what if si Travis Namasil lang dagod. ended up coming here because of that post ba O takibaw no. Wait, Kanang- never unsa mo know na sa sunod. paghandol ba Ha? unsa mo na Pakuaon na tong swaki. Pakuaon nagbutong. Wadyo takibaw no, matripan ba? Na magina. As an artist job, di ba? Kung maka-spark sa imong interest, regardless of like fee and stuff and like that, if makuyon ka ba? Abot rin ba? Ningil dito day. Hoy. Ningil. ay kamo ha Gamit mo sa kumpangan ha. pero takibaw sa ito. usa ka kanta lang misag Finn lang or Ghost Bombs ba yan nindot kayo Oh, kayo. Shout out dahil sa tanan mga artist ato nga nga line up. Oh my god, that Oh, was literal fire. Yeki, Buddy, Enrico Rims, Felony. Eloni, Hero Hero. Imagine to ko line up boy na. Biyay sugato ni line bay up. napay sabay 30 Exactly, the kid was siya nag-set sa kuan gid ato. Siya nag-spark ato nga night. No. Gahi gipakayo na sa kon gipakalayo na sa Samo tribe Napati nakalimtan. gipaulbo pa ni Napati 30 nakalimtan which is Hapitan Mabash. Lo, DJ Kobe. Limtan Pinaka-early nga nagpakaon. set. From sound check to 11 p.m. Warrior kasi Kobe bay. Sa grabe ka warrior. professional Sa warrior niya, nalimtan na mong hatag og pagkaon. Sige na siya tanaw ni Prince, nagkaon og calamaris ba? dinana ako kay ano dyan di ba ni kanang nagkurog na sa kubak ako di man ko mukaon basta kanang mag-show na kanang mag-direct na ko wala ko di na ako nagkaon na ya timing naman ng wife shout out to my wife Eve asa nga ga-order na ko pagkaon ninyong yul dalik ya tog kaon diri ang ara pong gikuha dito ni kuha ra po isa ka calamaris pagkuha na sa calamaris si Kobe naglantaw dahil sa kuha Kita ko siya, unsa nga sudan. Kiwa ko siya sa identify na ba Di man yun? gato, layo kay to atong kuha na table niya iyang nasa sa stage. Kita siya Grabe calamaris. ka tinaw sa yung pananaw sa pagkaon. HD. Di ka fasting to. Matoy orag napugusog Shout out fasting. Warrior kay Shout out bay. kay Kobe, And shout out DJ sa Kobe. atong behind the scene crew Oh. Sige, Warrior. shout out. Usa na sa rason why I like doing events here, especially with Bad Fish. Kay pulido kay ang team. thank you sir Kayo. Christ.
pinaka-warrior MVP si Christ. Christ Kalunsag who organized the skimboard, surf Everything. skate, and the spike ball event. Let's go. Si Alex, our, what you call that? Our Prince Charming. All the way Diba? from Dumaguete. Kambal Diba? ni Dingdong. Kambal ni Ding Dong. And what you call that? Of course, Direk Jedo. Direct Jedo, Garstensburg. Imagine na. And then also our official photographer, Oh, busy kayo. Busy kayo, Mr. nag-shoot Jibin karon. Taob. Niuli Pero- na nagdumagete ha? Nibalik ha? Nibalik. But also, like, kabantay mo nga, daghan ka amigo ng labang from Cebu, Dumaguete, ng mga tiga Bohol, Dipolog. Grabe ang reconciliation na ito nga kuhan. Kanang kalayo event. Dagan yun nag-meet up balik. Yeah. Nag-meet up ko balik sa mga friends on Dumaguete, katong Masfam nga among first interaction pa pag 2015. Usa tos mga first times nga nag-connect mig balik nga kompleto. Pitira na eh. Nilabang sa dong classmate nga kuhan. One of the best sound suppliers sa Dumaguete og Lights and Sound si K Woods, si Kenny Atwood. Tunay. Iya to mga sound sound system. Dili, ka Dave Alvin to. Oh, pero shout out to ni labang lang to siya kay pulido para kayang- mo-witness siya ba. Pulido kaya equipment. And also our sound system nga gibash po to nila ba kay pangbalay ko no. Pangbalay ba awa go to gon. Pero yan balay ang secure. Sa day. Utang ba, ya balay gym or Wow. di ba? Stadium. Oh. Dave Light and Sounds, one of the best. And also our lead wall supplier, G-Spot. G-Spot nga G-Spot. Ako sa mo na. Pagkuhan. So unsay ka ano lang sa imo lang pag experience sa kalayo job. Unsa imong one of your highlights nga huyoson niya? Unsa may nakaana ka ato? Para na ako no kay kanang wala joy friction. Di ba? Oh, seamless jud kayo. Wala tay barricades. Wala. Kabantay ka? Wala barricades. Sakto na, sakto. Yeah. Wala barricades. And pag handle sa ninyo sa artist, kana kaning urag warang kuan jud ba kanang automatic tanan ba? Hmm. Kana mo jud na akong mabantayan. Na kanang ura bay tira ni parang tanaw ningita og motor nada yun. Nada yun. Oh, kanang may kay mo take care sa inyong mga artist. Thank you, sir. Kana. Because kami mismo, like I said before, na shout out sa kanilang akit, nga mga idol na nako sa una or banda, like, before I was an organizer, I was a fan. So kabalo kay ko nga, ma-fanboy ko sa mga artist. Ako ginang ganahan nga, sulit and like, pulido dyan akong pagkataran na nila kay, idol man na ako sila, idol man ta mo. Di ko ganahan nga, mabati inyong experience na rin. Wow. Diba? And also, like, I don't wanna, ganahan ko nga, what you call that, ang treatment good sa artist, para maka-perform sila sakto, puliduhon good sila. Kaya para ma-all out sila, pinag-perform. Kung sa kon pa, i-balance, brother. Balansi. Ang- Shout out to brother. And To thank D- you, Dian and yeah. si Maets. Bisag naa ka sa laing lugar, imo gyapon gibalansi through wifi. Pero imong gipada si sister. Let's Ayun. go. Naa si sister, di ba? Lingawa sa doon nila. Induta kay view, mentang makita na sa kuan ba. Kung if you kita mo sa view no, naginahinay siya golden hasta Mm. ang reflection sa kuan. Reflection So good na sa ang golden hour. So highlight sa walay event kaya nagsurusuri mo jud mo diri. Ah. Unsa imong makaingon sa island itself and its people? Ang akong may ngono kay fighter kay ang Roman Bat. Ba, ba ni tatake na Roman Bat bay. Nga Roman Batman ka, Roman man to. Bugnaw kay dito. Nya kanang Di ka ma-expect. di ka ma-expect ba na lingaw ka dire dito sa unahan ay nang laba. Diba? Lingaw kay Lahi po dito. ang experience ito. Lahi nga package. Kaya po na na siya. Kanang kuan siya ba kanang wala nga na sa line syudad ba? Naamang gani kanal ba? Oo. Kuan kito kay Limpyo kayo. Limpyo. Oo. And also, what you call that, like, kani, medyo personal nga question, like, what you Mm. call that. We all know, like, something happened to you recently. Mm. And then, anak ko nimo nga, job adto ta sa Siquijor. Okay? It's the healing island. Kayo. Diba? Mm. Unsa imong what you call that, imong Nabay relief. healing process. Na, oy, mo bitaw nagkuhan ko, open time. Mo to naabot ko mga kay naka-realize ko na kanang dito ko Siargao. Nga nindot pud ka na urang ang akong sa mga wala kay bawo na paralyzed atong naong niya. Pagkato na og Siargao kay na nadagatan ko ba. Nya ambot kung unsay connection na urang ni okay man gamay. Mo to adire pa humol kung may be. Nature gani siya. Oh. So
ang nakanindot pa jud diri kunang lahi-lahi man jud ang Siargao, lahi po ng Siargao. Kung ganahan mong party, ganahan mong activities, Siargao. Pero si Kihor, lahi po diri. Kanang maka ginhawa jud kag maayo. Healing. Healing yun. Healing Healing gani. island. Healing kayo. So, wala. Yeah, especially nata diri sa Gapnud. Ingon pa sila, ang simple nga pag-abi-abi o kanang pagkatatar, healing process na siya. Exactly. Diba? Oo. Lipay kay ko nga nakasuroy mo diri and like, naka-extend mo kuan kanang dili ra event ninyong giani ba? Kana pong maka-relax jud mo ba? Oh, kanang maka gituyo gud na mong secure gud. Diba? Tuyok na mo yung 2 ka oras. Diba gamay ra kay siya pero daghan kay Oo. siya ika-offer. Kayo. Excuse me lang, ako lang tubago ng wife ko. I've never been busy, never too busy for my wife. Sige. Go for it. Dong, sab dong. Oh, di dong. Hello, mami. Hello. So basically, Job, what you call that? We're so grateful to you and your whole team. Silang Papi, shout out, lang GK, nga. Yan hidiri, basically, they enjoyed the island with the people here. Like, lipay kay ko. Mas grabe sa kayo kalipay na inyo jud kong gi-invite diri. Invite ko ninyo diri niya. Nakagawas ko sa Cebu. Which is nothing wrong with Cebu. Kaya naram ko sa kasambagan like Yeah, 95% of my time. sambagan. No, so mo naman na akong routine gud matawag size. Nya. Basa mostly basa jud kanang hungry kay ko karon gud. Hungry ko na mo level up for Oh, some reason. Man, Inana ba? I'm excited ko sa imong transition and evolution. Kanang urag naagyapon ko'y kuwang gani na kiba ko na ko'y kuwang na di pa man dyan ni ba? Nindot man na mo exit ka kadali para makita ni mga wider scope sa kuan ba. Oh. But that's the most important. Like, what you call that? For those that don't know, I've been on a hiatus for a year, almost a year and a half. Kana storyan ta na. Yes. For those that don't know, I took a break. Oh, Like dito, social media, I sobered up for a year and everything Mura to ako like recharge. pag busy na ako Cebu mo pag inom nimo balik sa. Yeah. Moto, you're bad influence. Bad fish Bad fish gani. gani. So basically, sa sobra ka busy sa mga happenings, nga pabututan na and everything, malimot ka ba? Nga, oy, nanay mga bad elements sa imong surroundings, like some elements nga hidden agendas, nga maklouded na imong judgment. Oh. Diba niya? And with all that, madrain ka. Unsa may greatest realization nimo after all? Kato. My greatest realization is nag-start na during that time of my hiatus, ni-start ganay ko og doubt sa akong self. Banga jud siguro ko no, like sa man nga ako man siguro ning mga palpak and everything. My greatest realization is the real circle that I have there ni nailhan siya sa pag-clearing sa grass. Oh. Kay naara din yung mga tawhan na gyud nga wala kay nako ma-notice pero ever since day one nara di sila dia and still now maoro gyud gihapon ang ni and dungagan pa gyud. My realization ato is like it's okay to step back. Para ma-recharge ka, mabalanse imong train of thought and I really appreciate nga nahitabo ni siya because I felt like Island Vibes 1 ni siya ba. Nga pagsugod na ko nga excited kay ko, nagbagga akong excitement. I treated this like mura kog rookie nga trying to prove himself again. And so basically that was like a confirmation of self nga di gud ko banga. Like I know what I'm doing and dili ni what you call that in acceptance nga dili ni nako sala because we did it without the bad elements. So padayon. Pero you have to go through that man said para Pinanglan, It's Kinanglan difficult. It's not easy. It's not a walk in the park. Mura kog makay you know me, I'm a very social person. Naglaag ko, bisag kinsa ko meet, nikalit ako putol. Kawala without saying goodbye kanang French exit ba nikalit lag uli. Ikaw mo goodbye kas mga ta mananghid ka dugay kay ng process. So basically ninja good. It was the best decision ever. Mora ako masulti good. Like na-align like akong priorities, akong love sa akong family, my girlfriend now, my fiance became stronger among bond. So akong love sa akong self ni samot
mao to siya best decision ever. If there's one thing na imong take away ato na experience unsa man na. That what you call that? You don't have to rush things. You don't have to rush things para pulido siya and it's gonna work out kay di mo kumusugot sa gid nga di mo work out. Kana persistence, Kay kay ulo by determination. Taurus. Mao na siya. Never accept. Bisag matumba pa kada ka 1 million times. You bet on it nga mubangon gyud gyapon ko kay gahi kay ulo bay. Unsa ka na year? 89. Unsa man na? Kuya. So unsa man na zodiac? April 24, Taurus. Taurus kay April man na. April 29. Lagi. 24. Pero ang year of the unsa man na? Snake. Karon unsa taron? Snake. Snake. Oh, mo di ay. Oh, yun. It's Sakto our man eh. year. Oh. It's our year. Let's go. ang katong last year paghihitos nag-shed to siya. Oh. Shedding to sa skin. Pero okay ram to kay Year of the Dragon. Yeah. Oh. Pero di ko kanang dragon man, snake man ko. Shout out to Dragon Unit, Winston Lee. Let's go. Come to Sikihor. Bitaw, Let's go. Sila Winston Lee sunod. Oh, di ba? Nato Diba? yung arrangement unta. Pero kon lang, medyo blurry siya pero Oh. Sunod na we'll lang. make it happen. Oh. Dapat danggan Mr. Lefty. Dili Ah, man muna. Mr. Lefty. Last mana. Kalayo dos, Mr. Lefty was Mr. here. Lefty. Just raw. Just That's Raw. raw. Enrico Rims po. Alumni. Alumni. Straight na Alam mo- loyalty award. Ang among regular na kuhan artist, Enrico Rims. In-house artist. Diba kung isa Shout niyo out. i-invite sunod? Big Shop Boys. Let's Oh. go. Kana sila tulo, GR, Jiki. Si Justro last Chuya. year. Si Justro. Oh, Justro lay. Oh, Justro was here. Yeah. Karon kay Justro, Jiki, Chuy. Lahi man na sila. Yeah. Unit man sad na Let's sila. go. Oh. Why not? Set. Oh. Say less. Di lang siya nato i-reveal kayo kay. Oh. Oh. Shout out to my beautiful fiance, my girlfriend before, but now fiance. Ex-girlfriend. She's a gem. He's a gym. You man go? Kayo. Always flex kayo no. Mo, Diba? gani. I-flex yun mo. Basta anything else? Oh, unsa pa man. Going to shout out to the kwan kani barangay council sa Sulangon og sa atong Kasi sulang na rin na barangay. barangay Sulangon tong sa atong venue Ah, okay. og sa atong kani mga units diri sa kwan government sa San Juan kay never gi kuan nilang lisod-lisoron if magkuha og permits Mm. mo nang kwan usa po daw sila nga process nga Bay, I have to gwapo go sa through. sunset. Lagi mo yung isig tanaw ron. Hey, look at that view, ha? Shoutout po din sa pulis na ila ko gi Gusto ko, helmet. So wow ka helmet ba kay ila gyapon ko gipalaya gyapon. Nadakpan mi didto kay kanang padong mi palit Watsons wa. Oh, Ya diha mi ni agi sa kanang reg shortcut gani. sa Bulos. Oh naa dito sila gakuan. Auto. Oh, Natay special guest. Dong, Ali diri dong. kani siya, international superstar ni siya. Niya nasaak sa isla for the first time ever. In Sikihor. Diri ka doon sa Zing Pagayon. Zong, Mahaw Tanoy. Ato siyang kuno, may first time niya atong kuno niyang unsa yung experience. Wait, oh. Ay dong. Tagulkul kay kagko ano yung mga hiramintas. Adi na. Lek. Wa. Oh para Pili lang. Dong, so say hi to everyone and kumusta imong Sikihor experience? Kumusta ni? Nindot yun kayo yun bay. The best yun. Makaingon yun the best ang Sikihor. Kasi, Lah. kasi na ano yan ang first time pa sa akin dito pupunta. First time pa ngayon. Kasi ang ganda dito. Ganda ang sunset. Lahat ang ganda dito. Mala ako sinasabi lang. Pila ka days diri dong? How many days? 3 days 3 days na po. 10 pala 10 10 days na 10 days na kanya. Nanikan Sampo. magyapon no. Di ka sani. Dong, unsa man imong pinaka paborito nga nahitabo diri? Ako paborito no. Kanang kinlak kayo, pawa sa my stress, ganyan. Mao na akong kuan nindot kaayo. Na stress day ka. Na-stress din. Na-stress ko sa Cebu. Lahi na jud sa sikat na kayo dong no. Stress. Oy. Oh, pag sikat ka Grabe na yung dong. kayo. Oh. Dong, unsa imong feeling nga daghan kay kag fans diri dong
dugay kay mi ka uli kay daghang kay pa picture nimo. Unsa imong feeling ka na? Feeling na ko, simpura kayo na tubag lang. Na ano yan, ang kuara nila, nindot yun kayo. Padayon lang ta, atong kuan. Kasi kuan. Atong pa-vlog na. Ato pamahaw. Ato Oh. pamahaw. Oh. Kuan ba, na siya na nakuan ko, daghan yung support prayer na ko, daghan yung kuan. Kuna, kita, di tabata ko ugo. Very good. Kana. Dako ka na siya nga ano, good aspect. Yeah, respeto tayo. Mm. Isang katao. Long bars to mo ni good. Dong, kinsa imong paborito nga ni Tukar? Paborito autocar, si Kokit, Hero, ano pala lahat dyan. Tanan day, tanan. Support tayo. Nag-asa kay kadong inayawan Metro Manila no. Hindi. Kasi inayawan lang kami titira. Oh. Shout out to Ding Dong Sma. Shout out to yung mama dong. Oh, shout out ko mga tropa o ako mama dyan. Shout out sa inyo. Ipangita na ba ka? Okay ra to. It's good sa Kwan, Sikahor. It's nice. I-invite ang mga fans o mga other people to Sikihor. Oh. Karon nyo makamaw, anin mo kasi it's nice. Nindot kayo ang view dito. Wow. Marami ng ano yan, ng kaliguan. Didakan mo kay Gag GX diri dong. Aw, dagang chick. Akong tubag rana no, ng kuanra. Silak ra yun ta. Pananaw lang, maniid lang ta. Maura. Let's Oh, go. let's go. Proper shit. Kay mayuhan ni mo PR no may. Ay lagi ko. Ay lagi pa ilad lagi ana lagi. Atik ra na ya. Kapaw na siya siyang gibuhat. Mao jud dong. Kani sa tatay mong kwan ba? Sa tatay mong mga imong linya ba? Linyahan nimo. Ninya. Imong vlog ba? Sa Ninya na ko kani ang kuana ni kanang sa nga na mahaw ako ra na kuha sa uwak ra man sumpaya lang nako og nihaw og yabag Gi-remix. sumpaya na kasi pod yan kain ba kain Kayo. Kalayo. Kalayo gani. Let's go, kalayo. Let's go. Si Ding Dong ga kalayo. Oh yeah, alright. Let's go, mahaw. Niya, yabok ba? Bang. Pwede na natin buktang ni Remy. Ito na record bro. Record na to eh. Hindi mo siguro na. Okay. Play na. Ready na ka, Dong? Okay. Mao ni tawa o pamahaw kasi it's food mahaw noy. Niyaw. Yabok ba? Oh, di ba? Kuha kayo eh. Kuha kayo. Ito yun. Wala taga ingon ng Kaya, play na to. Wait. Ay, noy. Niyaw. Yabok ba? Oh, di ba? Ana yun, automatic. Aday na, Tama na ito. Dong, unsay paborito ni mga pagkaon diri sa Sikihor? Lami kay pagkaon diri no. Sobra. Kasi anera ka mataba jud. Ulo. Madaba. Kasi masarap ang food dito. Sobra. Kasi ano yan, mura lang. Mura. Anong paborito mo? Paborito ko fried chicken. Ano pa yan lahat. Kasi paborito ko wala na iba. Wapo kayong view dong. Awang sunset dong. One of the best. Okay. Mao ni tawa o pamahaw kasi it's food mahaw noy. Niyaw. Yabak ba? Oh, di ba? Nakinumdum ko ba itong gingon ni Papi ba? Katong gisene ni alas 3 kadlaw. Ano naman to dong? Musin man ka ni Papi. O kadlawon yung mga adlok-adlok katingog. Alas 3 pagid sa kadlawon. Shout out Papi. Paps. Papi, Sana let's tayo mo go. papa. Kato ako pap. Palingaw ra na ni mo pa. Di ka kunan pap. Di ka wala ayan dyan. Alas 3. Unsa tayo magibang send dong? Ano? Papi. Papi. Si Papi nahadlok mo no. Asa ka na. Murag tulo to kabuk yung gisene. Tulo ka mo. Unsa to ko sa mata na mo. Ay si ligid. It's nice bro. It's good. Murag na sound effects daan ba?
Anyway, napatay lang ni shout out before we end this podcast. Shout out na to Yule, Island Vibes, Prince, Badfish, kinsa pa? Shout Sir out to Dandy, everyone. Shout out to everyone. Uncle Dandy, Uncle Dandy, Gabnod. Legend. Gabnod, Girls Stay In. Jigo for the Kape de for the Guyot. Kapidi Kapitiguyo, let's go. Let's go. Roadhouse. Roadside. Roadside. One of Roadside. the, Oh. me, okay. Me also na Annabelle. Annabelle. Girls Stay In, Stain. Glamping, Lamping. og sa tanan-tanan. Tanan. Shout out sa Anan di inyo. kasi Kihor, we acknowledge you. Mga Acknowledge. locals and everything. We're excited for Kalayo 4. So, abangan na ninyo. Kalaya 4. Oh, Kalayo Kalayo four. 4 ah. Quattro Abangan nyo coming ah. up. Kulayo. Ano yan? Nakalimutan ko. Kulayo 4 pa pala. Oh. Let's go. Abangan nyo ah. Dong, bilin ng kadirihan doon Kalaya 4 ah. Ate ko eh. Dahil. Kung saan na to akong kuhan. Gimingaw si Syudad eh. Pero, Akong kanting. Dong, i-greet imong kanding. I-shout out imong kanding. O sa tago akong bebe kanting. Meh. Let's go. Let's go Kalayo. anyway, Any last words? any last words? Morto, Kalayo is for the island, and Kalayo is for the locals, and Kalayo is for all the visitors here. Kalayo is everyone, for everyone. Kalayo is us. We are the Kalayo. Atuan ni tanan. Oo. Ato ani lahat ah. Matik. So, Matik na. anyway, this is Cookies, It's your boy Prince. Prince. Yule Island Yule. Vibes and Zing Ding Zong. Oh yeah. We out. Boom. Humula yun. Let's go. Bad Fish, pass the vibes worldwide. Anyway, Let's go. if you wanna follow Prince Badfish, where could we follow you? Namin sa Facebook and Instagram. So badfish_, Sikihor. And Badfish go sa Facebook. And And- Isla Kalayo on Facebook. Isla Kalayo. Isla Kalayo, and of course, no need Mahal TV. Mahaw Noy TV. Let's go. Check out Island Vibes PH, Island Vibes on Facebook. We're releasing some really, really sizzling merch soon, so stay tuned. And also, if you guys wish to score our merch, you can find us at Kapitiguyo. That's the place to be. And the Life of a Bye podcast. Follow Yeah. us on Instagram and YouTube and Spotify. We out. Let's go. Let's Boom. go. Thank you, Cookies, for having us. Look at the sunset, Thank bro. you. So sunset bro. Let's go bro. Oh.